Asa ko na taday? Arang ning dini na magbiyo-biyo pa taon ano. Arang dako aning airport sa ko ano? L V Heart. Kani? Ilong. Part kita mo na space. Wala patag na. Okay? Nanina ma? Bayad ko yan. Sino? Ya, pagbago nito, sir. Abay tigas. Mahal Anak si mo ka fork ma? Fork. sama kay piso ra man. Anak mo ka fork. Park. Di na park. Fork.